matag usa ug sa tanang maabot sa among tingog, mga kagalaan, mga kaigsuonan, wala mi amoy laing tumong sa among pagwali karon. Magsangyaw mi sa pulong sa Dios kay sugo sa Ginoo pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Ug amo lang pud mong gihanyo nga unta inyong kuhaon ang inyong negatibo nga hunahuna, nga basin gauna-una mo nga sa among pagwali karon mangayo mi og ini donisyon. Mga kagalaan, mga kaigsuonan, mo prangka lang mininyo sa tinuod kining among pagwali, dili mi mangayo og ini donisyon, di pod mi mangdani sa among relihiyon. Putli ming nagsangyaw sa pulong sa Dios kay matod pa sa Ginoo ang tawo dili mabuhi sa tinapay lamang, apan sa matag pulong usab nga nagagula pinaagi sa baba sa Dios. Busa mga kagalaan, sa mubo nga higayon hanyoon tamo nga atong paminawon ang pulong sa Ginoo nga among iwali sa mubo nga higayon. Og agig pagsugod magampo unata, magampo ta amahan nga langitnon, balaan nga Dios. Salamat kay Ginoo sa kahigayunan nga niini nga maong dapit mapang Rizal, Zamboanga del Norte. Makasangyaw mi sa imong mga pulong sa mga katawhan niining takna sa kabuntagon. Akong giampo nga ikaw magapanalangin bisan pa man sa among pagwali, mga pulong Lord nga unta makakaplag og luna sa matag dalunggan o kasing-kasing na minaw. Giampo na ako Ginoo bisan pa man Ginoo sa mga kaigsuonan namo sa ilang mga ginagmay nga mga negosyo o bisan pa man Ginoo sa mga namalit sa tanan na lang nga naanining takna sa kabuntagon. Akong giampo nga ikaw magapanalangin, magahatag usab og kadaugan sa among pagwali. Gitugyan ako ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen og amen. Once again mga kagalaan, mga kaigsuonan, welcome sa atong pagtuon karon sa pulong sa Dios. Dirita magasukad mga kagalaan sa Hebrehanon kapitulo sa Hebrews 9:27. Mga kagalaan, mga kaigsuonan, mao ni ang realidad sa atong paghisgutan karon mahitungod sa kamatayon. Ingon ang Bible, and as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. Naingon ang Bible mga kagalaan sa atong gibasa nga og maingon nga kini gikatakda na sa mga tawo nga sa makausama matay og tapos niini ang paghukom. Mga kagalaan, mga kaigsuonan, realidad sa atong kinabuhi gi-inform ta sa Bible gikan sa pulong sa Dios. Nagpahibalo kanato nga kitang tanan di ay moabot ra sa kamatayon. Ang kamatayon mo ni ang dapat natong masabtan nga para ni natong tanan. Ang kamatayon wa na yamoy gibasihan nga panghidaron. Bata man kag tigulang, tambok man kag niwang, adunahan man kag makabos, may negosyo man kag wala, profesional man kag dili, kitang tanan gisulti ng daan sa Bible nga moabot rata sa kamatayon. Una mga kagalaan, gusto sa Dios nga samtang buhi pa ka, mangandam ka aron man bulahan magmubiya taning kalibutan na. Ang importante mga kagalaan, mga kaigsuonan, nga langit ang imong padulngan. Munang niyami karon mga kagalaan, aron lang gyud mapaabot, no, dili mi wala mi nagwali aron manghilabot, wa mi nagwali aron mangdani sa among relihiyon. Mga kagalaan, among maisugon ming mo pamatuod nga na kaninyo nga kining among pagwali, pag-inform ni kanatong tanan nga dapat mangandam ta samtang buhi pa aron bulahan magmubiya taning kalibutana. Langit ang atong punta. Muna mga kagalaan, ining takna sa kabuntagon, tuguti ko sa pagpamatuod o sa pagsangyaw sa pulong sa Dios nga na kaninyo mahitungod sa atong kinabuhi ngadto sa kamatayon. Life unto death. Kining atong kinabuhi moabot ra gyud sa panahon kuhaon to sa Ginoo. Ang Ginoo mga kagalaan, mo ni ang naghatag nato sa temporaryong kinabuhi. Kanang kinabuhi nga naglakaw, kanang kinabuhi nga naminaw, kanang kinabuhi nga namalit, kanang kinabuhi nga nagnegosyo, kanang kinabuhi nga namasahiro, moabot ra gyud panahon, moabot nato ang kamatayon. Muna nga dili kagarantiya mga kagalaan nga kining atong kinabuhi mulungtad ani nga kalibutan. Kay kining kalibutan nga atong gipuy-an, kitang tanan lumalabay lamang. Moabot ang panahon kuhaon ta sa Ginoo.
moabot ang panahon, moabot ta sa kamatayon. Mo nang gusto sa Dios mga kagalaan nga samtang di pa nimo moabot ang kamatayon, mangandam ka. Kining among pagwali mga kagalaan, wala mi mo'y laing intensyon pagpaabot ra gyud nimo nga gusto sa Dios mangandam ka kay gihigugma kaniya nga dili siya gusto moabot ka sa kamatayon nga muadto ka sa kalaglagan nga maong impierno. Ang impierno mga kagalaan mo na ang dapit diin dili sayon ang kahimtang kung muadto ka dito og realidad mga kagalaan nga kung ang tao maadtog impierno bisan pagtanang tao moampo nimo di na ka mahulbot dito kay ang gihatag nga tsansa sa Ginoo nganha kanimo kanako karon gyud samtang buhi pata munang karong masamtang madungog pa nato ang iyang mga pulong samtang mabati pa nato ang gugma sa Dios mahitungod sa atong kaluwasan ato ng tuuhan mahitungod Ginoo sa atong pagpangandam. Muna ingon ang Bible sa atong gibasa mga kagalaan, Hebrews 9:27. Ingon ang Bible ug maingon nga kini gikatakda na o gikatudlo na sa mga tao nga sa makausama matay ug tapos niini ang paghukom. Na kung imong tan-awon ang mga kagalaan, mahitungod sa atong kinabuhi ngadto sa kamatayon, tulo or dunay pipila. Adunay pipila ka mga importanteng butang nga dapat natong masayran mahitungod aning atong kinabuhi nga muabot raman dayta sa kamatayon. Number 1 mga kagalaan, makita nato ang pagkamubo sa atong kinabuhi, the shortness of life. Ang atong kinabuhi gisulti ng daan sa Bible muabot ni sa kamatayon. Ug ingon ang Bible mga kagalaan nga wa tanay balog kanus ataman aning kalibutana. Ingon sa James chapter 4 verse 14. Ingon ang Bible, whereas you know not what shall be on the morrow. Wa gyud nasayod nato og unsay mahitabo sa ugma. Daghantang plano sa ugma, daghantang plano sa sunod mga adlaw, pero sultihan ta ka sa tinuod mga kagalaan. Sigurado nga ang ugma moabot pa na, pero ang dili sigurado moabot ugma kita. Ang pangutanag naa pa ba ta ugma kay kining atong kinabuhi hinulaman lamang kini sa Dios. Muna makita nimo mga kagalaan the shortness of life. Smubura ni atong kinabuhi, pila ka tuig sugod karon moabot rata sa kamatayon. Number 2, di ta magdugay not just the shortness of life but also the significance of life. Ang kaimportante sa kinabuhi mo na hinungdan gipawalihan ta sa Dios, mo na hinungdan gisangyawan ta sa Dios tungod kay ang atong kinabuhi ani kalibutana bililhon ta atubangan sa Dios. Salamat sa Ginoo wala kahimuang sidecar. Pamasayroan ra unta ka karon. Salamat wala kahimuang iro tigpaghot ra unta ka. Salamat wala kahimua sa Dios nga kahoy isugnod ra unta ka. Salamat wala kahimua sa Dios nga baboy ilitsunon ra unta ta. Pero salamat mga kagalaan ang kamatuoran mao nga sa tanang binuhat sa Dios kita ang gibuhat niya sama sa iyang dagway. Kining atong kinabuhi mga kagalaan mo ni ang gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway. Doon natay pagbuot, doon natay pagbulutan nga gitagaan tag abilidad sa Dios sa pagpili ug unsay gusto natong pilion. Muna mga kagalaan, importante kini atong kinabuhi. Bisan pagdaghang mga tao mo tamay nimo, daghang tao mo daog-daog nimo, daghang tao mo discriminate nimo, daghang tao mo reject nimo, kamatuoran mao nga atubangan sa Dios pariharatang tanan og bili. Ang bili nimo mga kagalaan atubangan sa Ginoo, ang imong kalag mahal pa ni sa tibuok kalibutan. Munang sa pagsangyaw sa pulong sa Dios kinahanglan masayod tang tanan nga kining among pagwali para ni natong tanan. Aron ta masayod nga naay dakong Dios na higugmad nato sa hilabihan. The significance of life. Ang atong Ginoo 2,000 years ago namatay dito sa cross sa Kalbaryo. Namatay si Kristo dili para sa mga kahayupan. Si Kristo namatay dili sa mga tanom ani nga kalibutan. Walay laing gipakamatyan si Kristo.
Kita ra gyud nga mga tawo mga kagalaan mo nang gusto sa Ginoo mangandam ka samtang buhi pa tungod kay gusto niya nga masabtan nimo ang imong bili at tubangan sa Dios mahal pa ka sa tibuok kalibutan. Mo na nga the significance of life. Life after death mga kagalaan is short. Very short. Mubo ra gyud kaayo tag kinabuhi aning kalibutan na. Life unto death is significance. Bisan pa man sa kamubo sa atong kinabuhi mga kagalaan, gipakita ra gyapon sa Dios unsa ta kabilinhon sa iyang atubangan. Ang thirdly, katapusan mga kagalaan, may tungod sa kinabuhi ngadto sa kamatayon. Ang kinabuhi nato ngadto sa kamatayon, the shortness of life, the significance of life, and thirdly, the singleness of life. Ayaw guna-unaak mga kagalaan, adin sa kumangandam karon pastor kay basin di ay mga kagalaan wa nay ikaduha nga kinabuhi. Ang atong kinabuhi usara ni kabuok. Kung moabot ka sa kamatayon, di na ka mabanaw pagbalik aron mupuyo ani nga kalibutan. Ang Bible nagsulti, human sa kamatayon, mao ang paghukom. Ngano man mga kagalaan, tungod kay kining atong kinabuhi, human ini dunay hukom. Sa umaabot nga adlaw, mutuo kag sa dili, tuo na lang aron madali, moabot ang kamatayon, moatubang ka sa Dios. Andam na ba ka? Ang pagpangandam karon na nimo buhaton samtang buhi pa. Subo man gyud natong pamalandungon, gusto man gyud unta sa Dios nga tanang tawo makaangkon og kaluwasan, pero dili ikalimot subo pamalandungon nga kung naay magwali sa pulong sa Ginoo ang uban di na motuo. Ang uban magyaga-yaga, ang uban dili maminaw, higalay son sultihan takas tinuod, mosugot ra man kog di ka maminaw unta, bisan ang Ginoo mosugot ra pud unta di ka maminaw. Kung unta, di ka moabot sa kamatayon, moabot ramang gud ta sa kamatayon. Una nga musangko tang tanan ngadto sa Dios. Ang importante, bahala nagbulahan og moabot nato ang kamatayon. Ang importante, langit ang imong padulngan. So gusto sa Dios sa di pa ka moabot sa kamatayon, makapangandam na ka. Ug ang pagpangandam karon na nimo buhaton samtang buhi pa. Kay guna tay panultihon sa Tagalog nga nagaingon, habang may buhay, may pag-asa. Higalay soon, gusto sa Dios nga ang imong kinabuhi makapangandam. Gusto sa Dios sa di pa moabot nimong kamatayon, makasiguro na ka nga langit kapunta. Sa unsang paagi, tululang kabutang ang imong gikinahanglan. Mga kagalaan, ang kaluwasan dili na baligya aron imong paliton. Ang kaluwasan dili na pautang aron imong utangon. Ang kaluwasan gihatag aron imong dawaton. Sulod sa imong kasing-kasing pinaagis pagtuo, dawata og saligi si Jesus alang sa imong kaluwasan. Aron ka makapangandam, mga kagalaan, tuuhi ang maayong balita nga tungod sa gugma sa Dios, gipakamatyan ni Kristo ang imong mga sala. Siya gilubong nga panabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Si Kristo angay siyang dawaton og saligan kay siya ang imong gikinahanglan. Right now, buhata aron 100% maangkon nimo ang kaluwasan diha sa Ginoo. Sa unsa nga paagi, sulod sa imong kasing-kasing pinaagis pagtuo, saligi og dawata si Jesus. Ingna siya Ginoong Hesus, pasayloan ning makasasala, ako kang saligan og dawaton Jesus nga akong manluluwas kay ikaw lamang ang na kita nako nga makahatag nako sa kaluwasan. Ako kang dawaton sulod sa akong kasing-kasing. Buhatan ang kinasing-kasing pinagis pagtuo. Kay kung imo nang buhaton uban sa pagtuo 100% imong maangkon ang kaluwasan diha sa Ginoo. Salamat sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Baliko nako mga kagalaan, sumari lang nako gamay, life after death or life unto death. Kini atong kinabuhi, wa ginila, wa ta nagkabata. Kitang tawo aning kalibutanan nagkaupos gyud ta. Moabot ra ta sa kamatayon. The shortness of life, mubo ra kayo ang imong kinabuhi. The significance of life, salamat, gitagaan nig importansya sa Dios. And the singleness of life, walay laing kinabuhi, walay ikaduha, walay ikatulo. Ang imong kinabuhi, usara. Busa ayaw sayangi, mangandam ka. Sulod sa imong kasing-kasing, si Jesus, pinaagis pagtuo, dawata.
Hinaot doon na mo'y nakuha nga mensahe nining takna sa kabuntagon, ang Ginoo magpanalangin sa mga pulong, agig pagtapos magampo ta, amahan nga langit nun, balaan nga Dios, dalaygon ka Ginoo.